paps, welcome back to my YouTube channel. So to this video is na ako i-share sa inyo or ipakita kaning naa sa tong likod. But before na mag-start ko bago pa ka sa ako ang channel, ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa tong mga bagong video nga ipang-upload. So unsa pa tong dugayon mga paps no? Let's start na! Ka-excited ako! Bye-bye! Medyo tas-tas pa tong lakaon mga paps no? So banila gyud ko ninyo no kay medyo taas pa mga oras ng atong paglalakawon. So yun, pero sige lang, enjoy ka ni mga paps. Kaya daghan kong ipakita sa inyo pag abot sa taas. Grabe ka taas sa tong gilakaw mga paps no? Ano ko ipakita sa inyo ha, yan. So kana nga side mga paps ko, kana makita ninyo sa tong video no. So mo na ang center sa tong kumbaga city. Kung makaadto mo diri mga paps, saka on jud siya pero enjoy jud sa kay nature man gud siya gyapon. Kung ikaw mga paps mo hilig kag baktas, bagay gud ka diri. Gusto nimo ma-exercise ug maayo, so pwede gud diri. Init siya mga paps pero hangin siya. Fresh na fresh from the mother nature. Okay? Kahit ako rin isa karon mga paps, happy kayo. Kat-kat na po ko rin. O na kung kamo, wala pa mo kat-kat, mangat-kat na po rin. Dagan patag maagian ng mga views mga paps no. So, pati ako ba, nasila ko gunong-hunong kay tungo sa kadagan sa view. Nga to makita sa atong palibot. Kung na kay problema sa love life mga paps no? Adto lang adri mo wala na yung problema tungod sa kanindot sa talan-awon sa atong palibot. Pero gihangak ra yun ko mga paps. Isubraan na yun ka tangason diri. Yan. Bahalag tangason mga paps no, pero sulit atong pag-adto karon diri kay sobra kanindot gyud sa mga view nga ato makita sa palibot. Ana po ta nakita nga view, so kita mo na sa likod nako. Yan. So sobra ka nice mga paps, sobra gyud. So kung kamo wa pa mo kadto pag-adto na gyud mo diri. Kay daghan pag mo makita nga mga view nga pag-abot sa taas karon mga paps. Ubay-ubay pag ito makitaan ito. Wala problema kung nakamotor mo. Kasi atong dalan na siya. So kung makita ninyo, yan. Natay mga kaisunan mga paps no. Natay mga pareha nato nga hili og tour. So naiuban diri mag-overnight mga paps kay safe man diri mag-overnight og pwede pod siya. Pero mas nice diri mag-overnight mga paps no kung nakay kauban. Labi na imong love one sa kinabuhi. Love one. So kung ikaw maadto di mga paps no gabi so hinahinay lang gyud ta kay ato ang side to side aning lalom gyud siya mga paps. Kumbaga medyo bangin gyud siya no. So ayan, usa ni sa mga bangin, yan. Kung maadto ka diri gabi, hinahinay lang gyud. Sige taglakaw mga paps no, sige po taghunong. Kay tungod sa kanindot sa view. Hunong diri, hunong dadto. But sa unanan ni hunong na pod. Gamay na lagulang maabot na gyud sa atong destination mga paps no. Pag abot sa taas karon mga paps, ipakita din ako sa inyo walay daghang storya na. So, makita po ninyo no ang atong gusto nga ipakita sa inyo. Kay pati ako excited na gyud ako nga makita to. To be honest mga paps, lami kay magpuyo diri no. Kung gusto mo malinawon nga lugar, so diri gyud ako ma-recommend sa inyo ha. Kay refreshing kayo diri, makawalag problema. Labi niya madunggan nimo mga paps ang tingog sa mga bird or langgam para sa mga Bisaya. Naghunong na punta mga paps, kinaa na punta nakita nga view no. Kay gusto gyud nako nga mataghunong na to nako ipakita sa inyo ayan. So ipakita nako sa inyo ang palibot. Yan. So sobra ka nice mga paps. Refreshing kayo ang hangin, so makita gyud nato diri no og ato yung ma-feel ang nindot sa talan-awon og ang kalami sa hangin nga imong simhutol. Naabot ta gyud ta sa atong destination mga paps no. Bayaran sa nato atong entrance. Entrance is welcome here. Hi, asa yung entrance ma'am? Dari lang. Dari lang? So nagbayad na ta no? So hi ma'am. Uy, naghati akong discount ha. So naghatag siya discount mga paps no kaya Next na po, 30. 30 na daw. Next 20. Next 10. Sunod next wala. Gis wala na. Sunod free na gyud. Ay, ito. Ay, wala na 40. gis. Gis na lang ako. 40 akong gis. Abi na Tanawang cashier, nagmali-mali na. Abi na gis na lang yun. Pero ta mo katkat mga paps no. Katkato na to na. Muna tong unahon. Welcome sa pagkatkat. Taas kayo. And katkato na to ni. Although medyo taas kayo pero kayano na to. Kay tungod sa kanindot sa talan-awan mga paps. Kapoy ko katkat. Pahulay sa ko mga paps na. Sobraan jud ka kapoy. Yan. Taas kayo na akong gisakaan. So by the way, sa baba tagi na nagbayad og entrance. Pero yun, sulit gihapon tong pagsaka karon. Sorry kay medyo gihangak dito sa pagsaka sa taas nga hagdan. So pag abot to sa taas karon, ay mo kabala ka mga paps no, kaya daghan pa tayo pakita nga mga views.
mga video no. Pero kung bago pa ka sa akong channel ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa mga bagong video nga ipang-upload. Bye-bye!